Niadtong Oktubre 28 tuig 2024, gipahigayon ang usa ka espesyal nga seremonya alang sa pag-turnover o pag-blessing sa Multipurpose Hall Phase 1 project sa Barangay Liang, Dapitan City. Ang seremonya gipangunahan ni Reverend Father Rowan Roy G. Salvo nga nagbindisyon sa bagong pasilidad nga magamit sa katawhan sa komunidad. Kahibaluan nga ang nasangpit nga proyekto adunay gahin nga pondo nga mokabat 2 milyones ka pesos gikan sa kagamhanong lokal sa Dapitan. Mitambong sa maong okasyon si Mr. Peter Dominic Brits Amoy, isip representante ni Mayor Bullet Halosos nga nagdala og mensahe sa suporta gikan sa lokal nga kagamhanan ug nanguna sa ribbon cutting. Si punong barangay Nilo Pigarido sa iyang mensahe nagpasalamat sa kagamhanang lokal sa paghatag og suporta ug pondo para sa proyekto. Gipaabot niya nga ang multipurpose hall dili lamang usa ka pasilidad kundi usa-usab ka simbolo sa pagkahiusa ug pagpaningkamot sa komunidad aron mapaayo ang ilang mga serbisyo o pasilidad sa barangay. Salamat kayo sa naghatag na to og higayon nga makapaabot sa ato nga mga kaigsuonan, kalabot na sa nahatag na itong proyekto sa ato nga mayor sa Dakbayan sa Dapitan nga si Mayor Seth Frederick Bullit Halosos. Kining ubos nga lagad Nilo Pigarido magapasalamat isip maoy sulugoon sa barangay Liang, then uban sa akong sakop sa konseho pinaagi sa mong pagpaningkamot gitagaan gyud mi og proyekto sa atong halangdong mayor tungod kay iyang nakita nga angayan gyud tagaan og proyekto ang nasangpit nga barangay gumikan kay sa una nakong pagbalik og lingkod niadtong nakalabay Nobyembre naa kami sa pit-os kaayo nga lugar maglisod gid in taon ang amo nga pagsisyon maglisod kami pagdawat sa among mga bisita nga naa muanha sa among barangay gumikan kay gamay kayo ang daycare center. So nagpasalamat mi nga gikan sa pag-construct niini gikan sa paglingkod niadtong nakalabay Nobyembre hangtod nining mga panahona nakabaton na gid mi og kompleto sa first floor niini nga maong proyekto nga gigahin og gihatag kanamo sa ato nga kalangdong mayor kasi Mayor Seth Frederick Bullit Halosos. Salamat Mayor. Ang bagong pasilidad gilauman nga magamit sa mga meeting, seminar ug mga selebrasyon nga magpaligon sa panaghiusa sa mga residente sa Barangay Liang.